Sige, may buntag na itong panang may suod. Kasi andam na maminaw sa bulong sa Ginoo. Sige, sa mga andam na no, kasi matugin sa MCA na maghihi. No, kasi ang mga bata, ang gano'n niyo, mga sila sa taas. No? Kasi, nasi Kylie. Pastora pa din ng si Maymay. Sarili, huwag lang ko. Sige, huwag salamat sa Ginoo, no? Sa matag. Di kayo, iniyatan ka na ito, Exoon. Nakaparong gabot ko din sa inyong kubangan. Huwag pinipulong na Exoon na ato ang makaon kanunay. Kalabitang mao ni nagpadayday kung sa lawas pa ni mao na siya ang nutrient sa atong lawas no nga gulay niya sa atong mga dugo padulog sa kanang parte sa atong lawas gulay parte sa imong kinabuhi kung murag napagin kay luya pagid ana may suon hatagan pa sa Dios niya na may suon dahil mga pulong nga usahay sakit man dahil mga pulong nga mo nakapatid na ka dahil mga pulong pag-o nato may sunod ato nang pasalamatan sa pagbuhi ng Diyos tungod kay ang pulong sa Diyos kinabuhi. Amen? Kinabuhi na siya. Kung hindi na siya kanang minugna ang tao, kundi Diyos yun ang kalumugna. Di ka na sabak sa Diyos, kung sa pamakiyon na to. Yung pinaka na to, kanyan po sa dihan na presidente si Duterte, sa dihan busulti na si Duterte, mabilaw yun. Bisa pag mga patanon, mga gilikanan o mga hamtong, mabilaw yun kay Duterte. No? Obsis kayo sa panahon nga bilagan si Duterte. Sa dihan ang Diyos, itok-tok sa mga kasing-kasing. Sa dihan ang Diyos, binuol, diha kanimo tungod kay nagpaubos ka diha at pamuhi ng Diyos. Paminawa ang pulong sa Diyos. Tungod kay magpakitik ni sa mga kasing-kasing, diha sa atong espirituhanan. Amen. Salamat sa Ginoo nga nahasagan ta higayon may suon nga makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Will this kadtong nga higayon i-chatan ko ni pastor. Ako ang schedule ug ipasalamat ko sa Ginoo, may schedule na ako sa tindahan. Ipasalamat ko sa Ginoo tungod kay naatay ginabuhat ug naabot ginabuhat may suon sama sa trabaho matag adlaw. O nagpasalamat ko sa Ginoo nga naapod ko naapil diha sa espirituhanon nga buluhaton. O kita akong ipangayo sa Ginoo. No kay kasagaran ta di ba inyong mga anak sa dihang eskwela o kolehiyo mo graduate sila maigsoon. Ang ilang pangandoy nga tabangan ang ginikanan. Madato isa kina siya. Pero sa kabahin sa Kristohanon maigsoon kanang Ginoo tigay og trabaho dapaw sa tanan kanang baka damog gihapon ko diha dali na. Naagyapon ko higayon diha dali mo. Ang tanang trabaho nga inyong naangkon na isuon, tanang oras nga inyong naangkon gikan sa Dios. Kunya di na kawatagan ug oras ang Dios. Una sa higayon nga panahon sa mga espirituhanon nga mga buluhaton kinahanglan gyud nato panganduyon ang presensya sa pambuhi nga Dios. Daghan mga panahon ato pag-eskwela, ato pagtrabaho, higayon ang pagdugtong o pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Sama sa inyong pastor, pwede tang magsimba pero wala nang alagad. Muna sa imong pagsimba karon, kinahanglan tang mangalagad. Kaya ang pag-alagad may igsoon, di lang pagpakita, kundi dunay buhat. Muna sa inyong pagsuporta sa ministry, sa inyong pagtabang sa ministry, sa inyong pag-alto sa simbahan, sa pagtabang sa pastor, no, sa pagbuhat sa mga buluhaton. Nagkakita buluhaton may igsoon, Sunday service, prayer meeting, cottage prayer, feeding program, fellowship. Kada may igsoon, kung magpaluyo mo ni ana, sama nga, kamo kanunay, bidabot o biuyon sa kabubuton sa Ginoo. Na may panahon siguro magkalisod ka sa mga pamasahe, may panahon may igsoon mo question, maybe na ibang estudyante mo question nga, maglisod man may, pero wala kang tempo, gipasagdan sa Ginoo, sulat pa ka dito. Isang panahon nga naamay feelings nga maglisod mo, di ka po mapasagdan sa Ginoo. Makaani ka po magsimbahan, o makapasimba diyan sa pambuhi ng Diyos. Milagro na, matag-adlaw may igsoon. Muna na,
sa atong pagpaminaw, sa atong pagsimba sa matag Domingo, no, other day may igsoon, panalangin ka na atong buhay ng Diyos. Amen? Na sa imong paglingkod nila, ang uban karon sige nakita. Patanon pa sige nakita. Pasalamat ka, ay anak mo ilan, nakalingkod ka pa sa templo sa Ginoo. Ang palapakan ng Diyos, panalangin ka ang Diyos. Wala, higugma ka sa pangbuhi ng Diyos. Tingnan yung katupad, higugma ka pag-ayo sa pangbuhi ng Diyos. Ilan kaya kanigan? Wala, kung doon naman tayo mga nahitabo sa itong kinabuhi, masagdi may isuon, Diyos mo ayaw ni anak. Kung sama sa usa ka ulod, nga ang Ginoo nay naghatag og natural, yun na yan kay naiya. Kasi niyang maabot ang panahon, mahimo ora ng alibambag, butterfly. Wala sa imong kalisod karon, magkamang ka ba? Yan, hinay pagin kayo. Yung sa dihang maabot ang panahon, bulupad ra ka o nahan ka sa habog, makita nimo nga, maayo kayo Ginoo. Nga na may suon. Salamat sa Diyos nga sa panahon nga nanandoy ko sa Ginoo o trabaho, ang ipangandoy Lord, ayun yun ko ipa-disconnect sa iyong ministry. Ay ikan pa kanya to high school pa ako may suon, no, naabiyak magulang. High school pa ako may suon, hangtod yun karon akong ipangandoy Lord, ayun yun ko i-disconnect sa imong bulaton. Ayun yun ko i-disconnect sa imong presensya Ginoo. Once kani mawala ka sa pagpangalangad, labaw na sa atong pagsimba diha sa Ginoo may suon. Ang atong espirituhan mo kunsan sa siya. Kusa ano na giliampo sa Ginoo. Makaingon man ang imposible tungod kay mao ang trabaho, dili na ang panahon. O tagaig yung pag-ampo o gigayon nga makistorya ka sa Ginoo nga Lord. Diay yung oras. Ang Dios ang tagiya sa oras. Kusa kaya niya i-adjust ang oras niyo. Kaya niya i-adjust imong pagbati. Kaya niya i-adjust imong panglawas. Ang iyong pangunahuna, kaya niya i-adjust na isuon. Na wala imposible sa pambuhi ng Diyos. Si Kuya Ramel ako may example, may isuon siya ang pinakalayo. Nga membro ni Adapit, gikan pag Manila, padulong dali. No? Panahon ko na panahon, nga doon kada Domingo, sige sa aring may isuon. No? Niya, ikaluha na ko pinakalayo, kaya naabot sa hangganing. Anak, kada Domingo. Si Kuya Ramel, amin ako ang first owner sa kalayo, nakakita si Kuya Ramel nung gikan na Manila. Anak, sa ka-oras biyahe. Una nga, salamat sa Ginoo, mabisan ko sa kalayo, nakagihapon niyang kasing-kasing sa pagpangalaga sa pagpuli ni Diyos. Amen. Nakaroon, anda kita sa pagpaminaw sa bulong sa Ginoo. Ilang ka ninyo na excited paminaw sa bulong sa Ginoo. No? Sa unang panahon ba, excited kayo ko ba na ito, may mga seminar niya about sa pagkadato na kana may suon usa na siya sa gipangandoy sa mga tao. Number 1 gipangandoy sa kalibutan ang tao na dato. Pero man tinuod nga anak sa Ginoo ang pinaka-pangandoy niya kanang masupod siya sa atong buhi nga Dios bisan unsa ang sitwasyon sa kinabuhi. Wala duha ra tao sa kalibutan. Gusto madato o gusto masuod, madato diha at babangon sa Ginoo. Praise the Lord. Kung karon ato ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ingnan ko tupad ang dama ang imong sikasing. Ngayon sikasing may suod. Nang mauna ang kung sa buwan pa plato, ya ikaw yung kaon, i-absorb yung mga pulong sa Ginoo. O na nutrients ni may suod, diya sa imong spiritual. Kung nakita ninyo ang atong picture, nangambak din na sila. Gusto mong inaan ang kinabuhi kasi sila lang hambak. Sakit ang siguro na si hambak, no? Di mo na maam. Kung doon ay kalipay, panahon nga wala man siguro ka patadrik luto o last to, ayaw mo anak may suod. Panahon nga madaog ng tawana, mulungsog kita, ay mudaog na siya. Panahon nga, kung unsang dibati, may brad people sila sa niyang isugod si Anjil sa iya na pinalito, may ambak ba siya o unsa ba ang dibati. Ano ba? May mga pag-ambak sa kinabuhi, naikalipay. Pero di kinabuhi ang magsuon, tinuod ang kalipay. No, tinuod nga kalipay nga gikan sa Dios. Dili sa kalibutan, grabe din kasubo. Doon na niyo'y nagiging nila nga walay forever. No, sa kalibutan. Doon na nagiging nga puro kasakot, kagulian. Pero sundian daw magsuon, nga pulong sa Dios. So pahi ka na siya magsuon ka lang nasa kalibutan. Naagapoy kalipay. Nga ihatag ang Dios din inato, nga dili mahatag sa kalibutan. Dahil kalipay, nga ihatag sa Dios, nga dili mahatag sa inyong eskwelahan, dili mahatag sa inyong gilinganan, dili mahatag sa inyong higala. Gusto niya, wala pa mo.
wala pa kitang masuod sa Ginoo, wala pa nato na mabati ng kalipay nga abi nato sa salapit lang nato mabati. Pero naa ay mas pinakataas, mas pinakapabor, mas pinakayong may suod. Naabay nga nga pagbati may suod. Ug karon atong text dili makita sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 11. Ato sang basahan na. Kaya kasulatan ang ingon, ang buong mo panghimulos sa kinabuhi. Ilan matupad na ay bulos ang iyong kinabuhi. Kita amen. Ang bulos may suot, ang ginawa pa ka. Ang ginawa pa ka. Kaya kasulatan ang ingon, ang buong mo panghimulos sa kinabuhi, o nangandoy o mga adlaw malipayon. Kinahanglan dili na magsultig dautan, o dili na mamaka. Kinahanglan di kaya niya ang dautan o buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakidait o paningkamutan niya ang pagkabot dili. Pagkabot sa bulong sa iyo. Dalayon ka o Diyos, walay katapusan. Salamat Ginoo nga ang imong pulong na mo idalin Ginoo Diyos sa imong mga katauhan. We pray o God na imong balaan Espiritu Ginoo mga pangutang. Ginoo bubuhay Ginoo Diyos ang matagos sa kaalam ng hibalo. Abri o Diyos ang tabuan sa kalangitan. Imong ibukbok Ginoo Diyos ang panalangin sa matagos sa kalamo. Ginoo mga tao kami ni kalibutan nga walay dalang pulong. Ang pulong nimo Ginoo Diyos kinabuhi namo. Musa panganta kami o Diyos niini. Hatagi kami o Diyos ug subra pa Ginoo Diyos sa uli pangandoy. Ug ikaw ang Diyos nga maghatag ka ng maayong panglawas. Labi na Lord sa aming espirituhanon. Salamat imong panalanginan Ginoo Diyos sa makadungog sa imong pulong. Amo kining gitugian Ginoo. Amo kining gipasalamatan. Pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Kung inyo nakita mo yung ang kinabuhi sa tao, kung yun nakita kayo na atras yun, kung yun nakita kayo so, maybe, na ay mga ginikanan na ang ilang gusto sila mga anak, gusto na lang, malipay na lang sila pagkiti. Kaya ito, hindi magsubok, o ito, ipaiswilan ninyo ang inyong mga anak, tungod kay gusto mo, nga ang ilang kinabuhi, haruhay. Hindi magkalisod-lisod. Bisan ka mo ang maglisod, gusto ninyo nga ang inyong anak, iyong paisbilahon, inyong papaunon, kung kaya ang gusto ninyo, mahimo, maigsoon, nga magmalipayon sila. Nga ang Diyos, bisakripisyo ang Diyos sa iyong kinabuhi, aron nga magmalipayon ta. Dinihiling kalibutan na, saan ka magpaabot na siyang pagbalik. Ang aga na ang sitwasyon ninyo. Bisan wala na may kaunon, ihatag na lang yun sa inyong anak. Dahil panahon na igsoon nga, dili mo mukaon sa dalibig, dili mo mukaon sa makto, kaya lagi na konsensya ang inyong masikasin, nagkinahanglan na upan ako ang akong anak. Kaupan ako ang akong mga piso. Ano ka na, pinaiya sa higdanan. Ang Diyos may suod sama kung grabe pa ang iyang pagbati na sa itong text na nakuha may suod sa unang Pedro, kapitulo 3, versikulo 10 hangtod sa 11. Kabalo pa may suod nga si Pedro, kung saan na siya kamangingisda. Kung may utang mangingisda may suod, sa among kinabuhi dito sa Baybay Gawas, makaingon din ko nga, makaingon din tag-dili dato o dili arang-arang or makaon na mag-itag tulo ka beses sa usang adlaw apalagi ta makaingon nga magpadako og balay kung makabuhat og swimming pool daghang sakyan na dili magilingan na may sol. Tama-tama ra gyud po. Parehas kinabuhi ni Pedro nga nagsulat siya niini. Nakabati gid siya siyang kinabuhi nga nakasulat siya kay ang kasulatan ng ingon ang buot mo paghimulos sa kinabuhi nang andoy ko mga adlaw malipayon. Ang atong title ay suon, malipayon o maayong kinabuhi. Isa'y gusto ano may suon, malipayon o maayong kinabuhi. Amen? Dito na may suon ka na malipayon ka, yung maayo pa ang iyong kinabuhi. Pero ako'y nakita may suon ka malipayon, pero dili maayo kaya kinabuhi. Pero ang gusto niya sa Ginoo malipayon o maayo ang iyong kinabuhi. Napoy maayo kinabuhi, pero dili malipayon. Pero ang gusto niya sa Ginoo malipayon o maayong kinabuhi. Buta sa kumplito regalos. Kaya kung naagay sa usa ka ingredients nga mawala ang isa ka ingredients ni ana, lahi-lahi ng lasa.
Wala, gusto sa Ginoo nga malipayon ka o maayo ang imong kinabuhi. Next one, kung saan nimo nga mahimong malipayon o maayo nga kinabuhi. Mga mga Christian next one nga gusto nila ako sponsor pa magmalipayon ko bisag nga nila ako kinabuhi pero malipayon ko gusto. Una, naay usa ka sekreto may suon nagingon sa Bible. Una, pinaagi sa imong baba karon. So, sa pastor maganga na ani. Okay. May suon. Ang una may suon sa letter A, pagpanulti tunay pugong. Masa pugong? Tanawa ang buhok sa mga babae nga nataas-taas, na pugong ang ilang mga buhok. Okay, sila gusto sama. No? Ano ba? Hindi paglugay-lugay. Pagpanulti, tunay pugong. Makapugong ka sa iyong pagpanulti. Kung sa ka-ingredients may suon, kung malipayo ng tao, kanang imong pagpanulti, makapugong ka. Panulti 1 chapter 21 verse 23, kung dili ka buot, mahiapil sa kasano, pagmatyon sa imong gisulti. Pagmatyon yun. Kung saan ka-ingredients sa kinabuhi. Kung dili ka buot, mahiapil sa kasano, pagmatnon sa imong panulti. Kaya tao gani magpataka alas tumili magsuon, langit masayot, no? Ya mabaalamon pa yan ang tao nga maghilom-hilom lang. Tanawa ni may suon. Panultihon ang Proverbs chapter 10 verse 19. Kung magpataka ka sulti, langit ka masayot. Kung maalamon ka, magpakahilom ka lang. Usa ka ingredients sa kinabuhi kanang bisan pa unsaon kag daon o bisan unsaon na isuon ang yaw-yaw sa kalibutan nimo kung pili mo balos may suon kung maghilom-hilom lang kada taon may kauban mo ang Dios na akay kaipay nga dili mahatag bisan-bisan. Pila ka ninyo may suon nga medyo gidaon ka. Medyo na ay something ang uban sa imo ha pero nagpakahilom lang ka. Kasi niyang ibalos ka, dili na kabalos ang Diyos. Once gani nga mubalos ka, panahon nga nauton ka, dili ko mubalos ang Ginoo kay ibalos naman ka. Ano bitaw inahan bitaw? Matingan ako ang inahan nga kana bitaw giaway ang ilang anak usahay. Mao man ang iyang baon, di ba? Baon niya ba iyang anak? Unya, usahay kini iyang anak, iya pa yung bunalan. Siya pa rin ang disiplinahon, ang iyang anak pa yun. Bisan katong isa ka kasala. Tungkol kay, dunay gusto ang Ginoo nga i-mold sa akong kasing-kasing. Muna ka, ang Ginoo na siya paghilom lang. Ay nga, na mo balos ba? Hilom lang? Oh, yes. According sa word sa Ginoo. Kaya, magsasakon na ng pagkareliyoso na to, itong baba, sige, patakausturya. Nga to, pagkakristohanon, malipayon, ambot lang kung sige tagdaing sa Ginoo may suon. Kunya nga, pagawas na to dito may suon, dahil kitang gitaot ng mga katauhan. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 26, nagingon siya, kung may natuo nga siya relihiyoso, kapag wala magpugong sa iyang dila, wala'y kapuslanan ang iyang tinuuhan o naglimpong siya sa iyang kaugalingon. Usa sa ingredients nga ang malipayon ang imong kinabuhi, kinahanglan ang timanon yun di mo ang imong dila, dili yun magpakata, magsulti. Bilang-bilang yun, Pastor, ay, ang akong asawa, Pastor, ay, nagsige mag-ubat. Kamali mo sinatabi, tato na kasi inyong balay ka na. Pero kung sa ubang tao, alay na siya. No? Magdulog mo nila, ano, kamara na eksperyaan ay pagkauma, mag-away na po mo, lasanis na po, natural siguro sa inyong pamilya, natural lang siguro sa inyong pagpuyo. Pero kanang iyong silingan ka mga sige lang yaw yung eksoon di ati mo, dili na normal, naagay sa mga espiritu di ana eksoon. Kaya kung pagkamit ang mga daotang bulong, kung dili katulamang makatabang, o pagkaayo sa lamati, Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Labi kaayo, diha dahil sa kinabuhi nga malipayon, kaya bitaw, dili yun ka musultik dautan. Kita-tanan, may sumo na kasulti man kaya ito. Muna, ngan din na ito ang pagsulti dautan. Kaya bitaw, mamalikas ka, pila dali ang mamalikas pa. Ayaw na ha.
Pero pandol ka, lahi ng tawagon. Kaya kung manglagot ka, manggawas sa mga kaya may bitaw ka mga kung demonyo siya, mas demonyo ko, ayaw na imo ang kuan may son. Dili na maayo gyud nga kinaiya sa Kristiyano. Bumalik ang Ginoo na, dapat demonyo din ginabuhi. Kung mas isog, kung mas isog siya, mas isog ko. Mga pride na sa ginabuhi. Anong pride na isog, dili gusto ko ng Ginoo anak. Muna, hindi mo balik-balik ng atong ginabuhi. Kausapay, magsakit-sakit atong gawas. Tungkol kinaan tayo ipanunti, maisuon. Magili uyon sa atong Ginoo. Usay, magsakit-sakit ang atong pagbati. Tungkol kinaan tayo nasulti. Kung atong istoryaan, nakaingon nga, basta wala ka makaluwag, nakaingon nga, ay, nakasurya na siya ginana. Ya ang Diyos nakabati, bantuman na ito ang Ginoo karon ay, di matingalan na ka, daghan ni maayo sa imong kinabuhi tungod kay abi nimo ang imong ipasulti tama ra sa imong paminaw kay abi nimo ang sala katulad manapit katulad magliba katulad magpagpatay katulad daghan dito sa Old Testament dahil sa Exodus 20 no pagpangawat abi nimo dala ang sala pero ay pili atong dila ba igsoon na ako na nagsala mo say di na to mamaliktan mo no say magpikus-pikus sa batong kinabuhi kay ang isa sa giingon diri magsuon ni Pedro tanawa 1 Peter chapter 3 verse ay lang itaduga kaya kasulatan ng ingon ang buot mo pahimulo sa kinabuhi ug nangandoy nga adlaw malipayon tanawa kinahanglan dili na magsulti dautan nang binuwan niya giingon dili gyud magsulti og dautan o bitaw na nga panpato to ang mga bata sa mga anak sa akong kinabuhi kung mga pamalikas ta tungod kay natin impact na isuon ang pulong bisan dili ta pinuyo no nasulti ni mo naagi ay impact sa atong kinabuhi wala mabawasan na atong kalipay if it's 100% nabawasan na lang 99 98 97 pila ka porsyento karon ang imong kalipay. Ayaw ko pagkamit o daw ang mga pulong kundi ang mga tabang lamang o makaayo sa mamati kaninyo. Kung basahon niyo ang Bible sa Old Testament, dili gusto sa Dios kay isgutan ang Dios. Bisan sa pangalan ni Baal, dili gusto isgutan. Kanang ma-mention niya ang pangalan ni Baal, dili gusto sa Ginoo. Mabitaw na, dili gusto bitaw ma-mention tong mga binastos, dili gusto ma-mention tong mga Diyos kay dili lagi gusto sa Ginoo nga katong mga nagsunod nga mga bata pakadungog unsa na sa mga istorya i-research dahil nila pag-research ana may suon kasi ilahad ng buhaton wala dili gusto sa Ginoo nga i-mention tong mga dautan atubangan sa Ginoo ay sa panahon ma-mention nato na mo-create na siya may suon kinabuhi kay ang pulong kinabuhi lagi na wala sa matag sulti nato labi na sa mga kabataan muna ang concern kayo sa mga bata, maluwag din mo sa kinabuhi. Nga ang concern kayo sa mga bata tungkol kay sa diyan, musulti ta sa mga bata may suod, na gina-impact sa ilang kinabuhi. Sila ang pinakadali, buto sa tiro kalimutan ang bata. Ingon ang Diyos, kasultihan ko kamo, na adlaw niya sa paghukom ang matag usa. No, panahon nga judgment day na matag usa, matag niya husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gipanulti. Mateo chapter 12 verse 36. Matag pulong nga walay pulos, kung pasabot dili makatabang sa atong isikataw. Kay ang nga pulos na igsoon, apuslan siya ba ug makaayo sa kinabuhi sa tao. Pero kung nakabuhi ang pulong nga walay pulos na igsoon, minus sa pantanan ng medyo pa sa kalibutan minus 1,000 minus 100 sa langit tinuod gid ay mabawasan ang atong kalipay kay ingon ang pulong sa Ginoo kung gusto ka adlaw malipayon adlaw karon dili adlaw kung gusto kang adlaw malipayon abi lang yung nagsuon na ang langit dunay kalipay dito wala gyud humok ang kalipay sa langit gusto na i-experience sa Ginoo kanato ang kalipay nga gusto ipa-experience sa Ginoo nato usa sa ingredients ayaw gyud pagsulti daw tayo. Ikaduha, letter B, dili. Okay, pagpamaka, dili mamaka.
Usa sa sampol sa pagpamakat na igsoon mo ni, uy, ayo biya silhig na tagabihin ha. Ayo biya pagbalidya o kasi sa tagabihin ha. Daon na sa itong kinabuhi, mag-igsoon, pakat na siya na mga pagtulunan. Wala nang gitundog sa Ginoo. Gitundog na sa mga tao nga dalo. Wala yung Diyos sa kinabuhi. Ayaw ka mo pagbutang-butang sa inyong isigalaw. Wala nito magbutang-butang na. Kasi wala sa nagbuhat, anak, yung ibutangan. Exodus chapter 20 verse 16. No, usa sa pagpamakat, may igsoon ka ng butang-butang. Kada bitaw sa una, ay di pag nilkatan kayo, makabawas na kinabuhi. Tagang pag nagunggan na ito may igsoon. No, kada may namakyan, bawal maninhig, may igsoon, baka, buta-butangan sa Ginoo. Namakyan na kami, bugo kayo ng palibot, sabot kasabot ang imong tanaw sa Ginoo. Wala kinahanglan kita manglimpyo. Kinahanglan kita ato na to kamatuoran. Kinahanglan gyud bay bakat sa atong dila wala kita sagol may suwon nga mga pagtulunan kay ato sa mga tigulangan. Kinahanglan ibod yung pasawan ng Bible. Once kani ang mutuo pa kanang mga bakat sa atong tigulangan bud pasabot wala ta nagbasa sa bulong sa Ginoo. Ayaw ka mo pagpangawat, di ba yung siya, ayaw ka mo paglimbungay o pagpinakakay. Usa na siya na igsoon diri sa Pilipinas, usahay grabe ang pagkalimbungay. Leviticus chapter 19 verse 11, daghang klaseng bakat may igsoon. Ayaw ko mo paglimbungay o pagpinakakay, paglimbong. Kada bitaw na mga skam. Ang iyong tibangan tarungon gyud mo. Ayaw gyud pamintaha sa negosyante o sa mga customer. Kinahanglan na agad ka pero sa tunga nga tama ka. Ayaw ka mo pag pinakakay, ayaw yung pagpaka, bisan gamay mo sa kagramo ay sunod. Mo nagitulo sa Ginoo. Usa ka ingredients magpalipayon ng tao kanang dili ka pakakon. Dili ka tikalon, dili ka manlimbungon. Kung gusto ka makabidansya, atanging pabor kung imong mga customer. Atanging pabor ang imong kumpanya. Kaya ibalik na sa Ginoo sa imong mga Hinatag sa mga customer ang para sa kanila. Hinatag sa Diyos ang para sa Diyos. Ayaw mo pagpamakat sa usa-usa. Kaya ganyan to, siyempre, daan kita kanyan to. Kasi dahang munuon kita ang Kristo. Bago na kang binuhat. Colossians chapter 3, verse 9. Ayaw ka mo pamakat sa usa-usa. Kaya gihubo man. Kaya gihubo na ninyo ang inyong daan ng pagkatao uban sa iyang mga buhat. Ang atong daan sa una nga ugali, daan sa una mga kinaiya may soon, ihubo na lang mo. Kanang isuot, bitaw ni mo karon, ayaw na lang, gusto ko tao kung ibabaho kayo ka. Kanang suoto ni mo karon, ibundo na siya, suot ang balik. Malibaho kang, di masarap na. Isa ba isuot nga dili kasaka sa langit, ini patakot yung mga katawhan. Ano siya sa Revelation chapter 21 verse 8? Apan ang mga talawan, ay apel din mga talawan, no? Talawan sa pagpangalagan. Ang mga wala nagtuo o magtuo, ang mga malaway, mga bastos, ang mga mamumuno, mga mamamatay tao, ang mga makikilawason, ang mga salamanggiro, ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon itambok gayud sa ninaw mga kanayo ug asupli nga mao ang ikaduhang kalkayo. Wala iso dili kita manglimbong, dili kita magpinakakayo. Panutihon chapter 6 verse 16, adunay pito ka butang nga ginasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugod. Sa 17 ana siya ang garbusong tinanawan, ang bakakong dila ison. Tanaw na labi na ipito may isuon na gusto sa Ginoo. Isa dira kanang bakakong dila. Ikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon apan hinaymutan nila ang mga matinunanon. Kada bitaw matinunanon nga mga tao nga wala gyud moy lain nga gichat-chatan, wala gyud moy lain nga gihigugma kundi ang inyo lang yung partner sa kinabuhi. Wala may laing hinabtan may soon. Kaya lang yun ang inyong asawa. Inyo lang yung bana. Wala may laing. Wala may laing ipling-pling. Kaya lang yun ang pling-pling. Wala may laing may soon. Ang inyo lang yung partner sa inyong kinabuhi.
Kaya isa sa Diyos nga gidumtan kay kasilagan sa Ginoo ang mga bakakon. Apan di kahimot aniya ang matinud-anon. Ayaw mo papaka sa inyong partner sa kinabuhi. Kung siya lang yun. Kasi ang dinailig Kuya Alan, siya ang dinailig ng Diyos. Kaya dahil kapasayro mga babae Kuya, pinahanglan sa dinailig gahapon ang nasin mo na una. Dili si Isa pasayro. Kasi ang lingon sa kasulatan, apan ni kahilot aniya ang matinud-anon. Matinud-anon lang yun. Kung nagtuwa ka sa abroad, may suon. Ayaw yung pagliyo, ubang babae, ubang lalaki. Ang imo lang yung asawa ka natin sa Pilipinas. Hindi mo alam yung baka na natin sa Pilipinas. Dagan kayo nga gupa nga pamilya kung hindi sila matinud-anon. Isa na, nagilumtang sa Ginoo. Tawa ka. Asa malipayon na kinabuhi? Wala. Kung hindi wala nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ana siya may suon, Proverbs chapter 8 verse 44, mga anak ako sa inyong amahal nga mao ang dawa, katong dili ka pinud-anon, tanawa ha? O buot ka mo sunod sa mga tinguha sa inyong amahal, mamumuno siya sumad pa sa sinugan, wala gyud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran, kung mamakak siya, natural lamang kaniya, ay pakakon man siya, gumamahan sa tanang patang. Natural na gud sa tanas ang pagkakapagod. Muna katong ingon siya ang Jesus itaw, katong itintal niya si Jesus ka. Ngayon siya na. Yung mga magdapaan ang bato, o sige, simpahan ko kay hatag na ko ni Satan. Kaya may suon, kung simpahan ko ni Jesus sa Satanas, kung pag-ingon ni Satanas, ako may suon, di ka ko ihatag ni Satanas tungkol kay pangakot siya. Muna kang naay gusto mo open sa inyo ang inani, ano nga mo ay magubang yung relasyon sa Ginoo, ayaw daw ang may suon. Batak na naakubangan sa Ginoo. Sumagin may suon. Ano sa may suon sa Buhat, chapter 5, verse 3, si Pedro mingon kaniya, Ananias, nga nung nagpatintal ka man ni Satanas, kaya kini si Ananias may suon, si Tapiras, nagsaad sila may hatag nila ang ilang ikapulo. Naghatag sila, may hatag na ang halin sa ilang yuta. Karon pag halin ka, may nakuman kayo ang halin. Atong ilang isaad may suon, wala na tuman. Ilang hitip sa ilang kinabuhi. Karon nabalaan ni Apostol Paul, may suon, nga wala ilang ihatag. Kay ang malaking Espiritu musulti, bigyan na sa mga alagad sa Ginoo. Apostol Pedro, no, wala ilang hatag dito. Kay Apostol Pedro, ang nakita ko may suon, natumba sila. Namatay. Wala may ganyan hadlok ng suon, pero ako pala sa Bible. Wala nga matagsaan, binato sa diyan. Pastor, kung di na ako pastor, wala, dili gusto ang Ginoo. Mawala din ako ng ipay, pero musulti bitang tagilan kumanon. -5, 1,000, o 100 ba? Diyan na lagi. Wala nga, ang atong isulti na isuod, mawin ang atong tubanon. Kaya si Ananias o Sapiras, sinihang, niingon sila, ihatag nila ang ilang tibuok na halin, na nakadawat, ikaw daw, nakayunta, ibaligyan niyo, ikas pa yun sa mukha mo, ako'y 5 million, maglisod ka, hakok may suod. Tika ka ba ingon nga, pastor kayo, 1 million ang mga pastor kayo. Ikanang dako, manika ayaw pastor, uy. Muna nga, ang atong isulti, atong yung tumanon may suod. Dili gusto ang Ginoo yung pakakon. Verse 4, sa wala panimo, ibaligya ang katigayunan, imo kadto. O sa dihang na maligya na ang halin imo gyapon. Kanay higayon may suod, ilang isulti lagi. Karon lalo na makakaman, dili ang mga tao ang imong gibagakan, kundi ang Dios. Kung musulti ka dito sa simbahan, na pastor, muhatag ko ani, kasi mo niya no, mo manghatag pa, muhatag ko, ako surya ko kay kasi di mo tuman. Tabangan mo sa Ginoo na Kristo. No? Tatagan mo sa Ginoo, tabang gikan diha na niya. Ikaduha, para nila magdugay na kay biyaan o na kay buhaton. Kinahanglan na kay biyaan. Kung sa biyaan, letter A, biyaan nato ang dautan. Dautan yun. Isa mo ganahan mo baligya o prutas kay daw. Biyaan mo mo ano, katong bago ang imong baligya. Biyay ang dautan o buhat ang maayo. Panimumaha ang malinaw sa tibuok imong kasing-kasing. Salmo 34 versikulo 14.
Tanaw may igsoon ha. Palinguha ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Tibuok nga kasing-kasing. Dili pwede hap-hap o ginagmay o tapo-tapo lang. Tibuok yun. Kailangan ang dautan, mabiyaan may igsoon. O buhata ang maayo. Pagbiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga pagkadautan o gula-guna. Pabalikan sila sa Ginoo. Isaiah chapter 55 verse 7. Kaluhian sila, pabalikan sa atong Diyos kay andam siya sa pagpasaylo. Una niyang giingon na igsoon, biyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, o ipasalikway ang mga makasasala ang ilang mga dautan. Huna. Pastor, abi na kung buhat pastor o lang dautan. Dili, kay sa huna, baka may suot sana na gila. Panahon sa kinabuhi na lanuwa kaniadto, una nga rason ang Ginoo, una sa rason nga nang gilulupan sa Ginoo ang kalibutan, tungkol kay dakutan kayo ang ilang mga huna. Mabasa niyo sa Bible. Basa ang Genesis. Una nga ang Dios wala na himuon sa kalibutan tungkol sa ilang pagkadalutan sa ilang mga huna. O gili sa rason. Kaya unsa man una mao man ang buhaton. Barutan kayo muna. Muna ka mabiyaan. Nakabiyaan may suon. Mabiyaan, mabinamula-una. Yes! Mabiyaan may suon. Pero mga una-una ka dautan. Bukol ka sa... Ayaw pag una-una na maalamon ka. Uy, dautan ko din una-una ka mag-right na kano. Maalamon ka ba kahit sa uban? Mas auswag ka kahit sa uban? Mas maalamon ka? Mas maayo ka kahit sa uban? Ayaw pag una-una kamalamon ka na gayon. Hadlok yung tahura ang Ginoo kung isalipoy ang dautan. Panginoon John chapter 3 verse 7. Kana magula-una ay kag murag paminaw nimo mas dato ka, mas maalamon ka, mas dako ka og ranggo sa kinabuhi ning imong mga kauban, dautan ato ba man sila. Kinahanglan pantay-pantay din igsoon. Walay nepotism, kinahanglan ang imong yung kahadlukan lamang o tahurong walay lain ang Diyos na ang Diyos kabuhi. Amen? Isalikway ang dautan. Amos chapter 5 verse 14. Paningkamot ka mo. Kung sa'yo buhaton? Maningkamot yun. Dili pwede amat. Abot lang kinasukuan yun. Dili. Maningkamot ka mo. Pagbuhat sa matarong o dili sa dautan aron mabuhi ka mo. Kung mabuhi ka may gusto tak pag kinabuhi pa, paningkamot ka magbuhat o maayo yun pagkamatarong. Kunya ang Ginoo, ang Diyos nga labing gamhanan, makikuban kayo kayo sumala sa inyong giingon. Sa inyong ipakingon na iso. Gawpan ang Diyos. Panutihon ang taong butan, next. Panutihon chapter 16 verse 17. Ang taong butan, musubay sa dalan nga layo sa dautan, busa pagmangon sa imong padulungan aron dili mamilagro ang imong kinabuhi. Ang taong butan, naay panahon may suon nga dili kita buutan, kay naagi kasidyatan sa atong kinabuhi. Pero ana pulong sa Ginoo, ang taong butan musubay sa dalan nga layo sa dautan, busa pagmangon sa imong padulungan aron dili mamilagro ang imong kinabuhi. Nagpadulong ka dito, bisag buta ang imong mata, naay panahon nga magpiyong di ay ang imong espirituhalong mata. Kaya ang ingon natin, pagmatmod. Naay panahon may suol, bisag nga buhat tatayaan na, naay panahon nga ang atong mga mata, wala magmata. Espirituhalong mata ba? Wala magmata. Wala pagmatmod sa imong padulungan, aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. Letter B, buhaton ang maayo. Galatians chapter 6 verse 9. Busa dili kita magtinapulan. Nari kita bulan nga tawo, buhat og maayo. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kung manasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayon kita sa bungang ini. Kamo ang makaani, ikaw ang makaani na isuon. Panahon nga nagtanong ka niini, panahon nga nagtanong ka maayo na isuon, timan-i. Nga ang lubi na isuon, magtanong ka karon pila pa ka years kung sa ka makamabis. Mga 3 years? Ha? 5 years? Ayaw mag-expect yun na kung mabuhat ka maayo karon, biya na yun.
Naagin na ipadayon ang ginoong proseso. Pagkatay mo gitanong may suon. Pag-agi ana may suon sa uban nga mga sitwasyon, mubalik yun kasi mga dili pwede nga dili na mubalik. Pulong sa Ginoo ang gayon. Maabot ang panahon nga makaani gayon kita sa bunga niini. Ang maayo ni mong buhat na agin na bunga nga maayo. Mga igsoon, ayaw mo pagtapol sa pagbuhat o maayo. 2 Thessalonians chapter 3 verse 13. Ang taong makistinood na Kristohanon dili tapulan. Amen. Dili siya tapulan, labi na sa pagbuhat o maayo. Daghan mga tao karon na igsoon na murag ngilngigan sila sa pagbuhat o maayo. Ngilngigan mo sulod og simbahan. Ngilngigan mo buhat og maayo man siyang sigataw. Ngilngigan mo sulti og Dios. Ngilngigan mo apil sa prayer meeting, sa pagsimba. Ngilngigan nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ngilngig alang kanila. Pero mga tao masuod sa Ginoo may igsoon, paminaw niya o ang pinaka nindot nga pagbati kanang panahon nga makadikit ka bila sa presensya labaw sa tanan sa mga bulwaton diya sa tungkol ni Dios. Ana diha sa Tito Exodus chapter 2 verse 14, gitokyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadaugan o paghimo kanato mapuntling katauhan nga iyang ragayon, katauhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Ang tao nga iya sa Dios, ang iyang natural na kinaiya, bubuhat gid maayo. Musulti gid maayo, paguna-una gid maayo. Maayo gid permente. Dili makadiskurahe sa iyang sigadaw. Lucas chapter 6 verse 35, dingan siya may son, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Grabe no? O buhata ang maayo ngadto kanila. Kaaway na ganin imo pa yung buhaton ang maayo ngadto kanila. Pahulamas sila nga walay pagpaabot nga bayaran. Kaaway nimo magulang sa imo, dinahan ka. Nay na tayo din exod. Iaway na gani ka, taon-taon ano sa imo? Late pa ulo ko, or diyan. Diyan sa imong ipakita na. Isulod tayo itong kuan, isulod tayo itong presensya sa tungkol ng Diyos. Yang hatagin na agad na. Mario. Dako ang ganito at tanaw niyo ha. Paghulamas sila sa walay pagpaabot nga bayaran kay sa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo maghimong mga anak sa labing halangdong Dios. Grabe. Napautang tayo nga walay, singalan. Gusto mo katahimong anak sa labing halangdong Dios. Na, pastor, sabi pastor tapos siglo na ito mga utang ni. Pero naisumpa na, kahit siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamatod ingon man sa mga daputan o tanawa. Pero namin nabasa sa Bible nga pangutang kabuuban sa hukma sa pagpangutang, no? Pero kung may suod, ang nangutang sa mga kaaway pag-ibig mo, kanya pawalawan pag-ibig mo, kanya di dapat yun ka mag-expect o bayran ka. Asa ka anak, palaod na sa Ginoo nila. Grabe no? Grabe kita palaod sa Ginoo. Kanya mo, gusto pa ka mag-Kristohanon? Yes! Tataman na sa Ginoo may suod. Kabalo ko, wala yung mga tao din nga nagpagutang ilang isig na tao. Lingon na lang yun ka, di ako na bahala sa iya. Pero kung nakautang, ako po sa Ginoo, makabayad kasi pinapatagan ka. Kuan man, kay ang tao man nga hindi magpabaylo, kung pasagutan, hindi ko bayad sa iyang utang. Kung sa Ginoo sa Bible, karutan. Muna nga, samtang nagulat sa pagpadulong, abi na yung wala may utang na, may utang. Ngayon, may tago may sure. At yung Robino, ako dito yung freezer, no? Kapidahan. Ngayon sa kulay, ingon nga, utang mo na 20 mil. Ihatag sa kong 20 mil. Ihatag karon sa tindahan ng freezer. Wala may utang. Na ako yung utang may suon, pero bayaran man ako na. Pero anak siya may suon, bili ko magpaabot kung gano'n sa iyong bayaran. Ganahan kayo. Basta usa lang yung kaya.
Pero ka mangutang ka kara-kara to kay gusto ka mo lang tanaw dato ayaw gyud ang igsoon. Kaya tanaw dato ka tanawon ba kay gusto ka mangutang ani, padud ka ani di man sa maayo. Nahangad gyud mo na ang imuhang mga utang nga maangkon nimo. Na pila ka nakakautang dali may igsoon. Basta nakautang mo sa mga lending sa mga bangko, bayaran nila na ha. Kaya dili na suko sa Ginoo nga di ka magbayad paabot kay Kristo hatong sila dili bayaran dili. Delikado na wala mga Kristohan nga dili bayaran. Kaya ang Ginoo ang balo sa diyan. Bigon pa ang Ginoo may igsoon. Naligid na si kuya siya anak o biutang. Pamilya mga igsoon. O sa ingon may igsoon, nga ang mubayad, hindi ka mubayad, ang Diyos mali ang mubayad. Ang mangutang ka, ang Diyos mali ang mubayad. Sino siya ba? Kinahanglan ay igsoon, ihatag ninyo ang sa Diyos o sa tao, ihatag ninyo sa tao may igsoon. Hinaguan ito na sa tao. Mula nga usay, mabawasan ako kalipay, malipay yung kinabuhi. At tayo nilagay na, malipay o maayong kinabuhi. Pero sige, pangutang, malipay bayad. Kunya, sa akonting sa Bible may igsoon, dautan na siya tumangan sa Ginoo. Muna nga, ingon siya diri, katong mga Kristohanon yun nga hingkod at tumangan sa Ginoo, pagula mas sila sa walay pagpaabot nga bayran kay sa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat o kamo maghimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kanawa. Daghan kay kagikaon sa balay. Daghan kay kag mga bulog kanang mga butang sa imong balay. Pero nagsige ta jud una-una unta pahilan ko ni sister, pahilan ko ni brother. Kita ko na gani si Ginoo ang imong pangadawan-daw. Sige kag una-una kanang to mga utang. Bahala siya ang maguna-una sa bayronon niya. Basta ikaw may suod, tutok lang sa tungkulin nga Dios. Isalik sa Ginoo. Ay pag-stress na sa mo niya bayaran. Ha? Dahil kayo nagbukas, makalinsyon pagali ka, makahatag pa ka sa simbahan, makahatag pa ka balon sa mga anak, sino na hula kung utang sa uban. Pasagi siya nga mas stress siya sa iyang utang, dili ka ikaw, sino na hula ka ikaw iutangan. Ang Diyos na mga igsoon ang bubuhat niya anak. Pasalamat. Ako di sa Bible, kung mababasa niyo ang Deuteronomy na igsoon, ingon siya nila, kamu ang magpahulam, dili kamu ang maghulam. Nasa Bible. Mula paningkamot, anak Ginoo, paningkamot ka mo magmuhat o maayo. Ang pagpasagot anak, paningkamot ka mo magmuhatag kay maayo man na. Paningkamot ka mo magpahulam kay maayo man na. Sige, magpahulam na dito maayo. Oh, dito. Maayo din ang pagpahulam. Pero kung iyong gamiton ang kwarta, iyong ipahulam, hindi anak, kamu na ipasabot-sabot anak. Muna, mga Kristohan ang pamisyon, bisag pamilya yan, ma. Kaya gusto mo kamong kuwan, malipayon o maayong kinabuhi. Usa na ng mga ingredients na ang igsoon. Naay tayong timpla, anak. Kaya ikaw, luring tugad bang yun, no? Magbalidya, magiging kung sa doon sa tindahan. Sa nakaliro, mahurog mo yun. Bumalik-balik man sila. Ay siguro, nito ang, ayun ko, si Maya, sige, nito ang ingredients. Nya, kung naay kulang ang ingredients sa ako, bisan pag usawa ni mo, blabo, libre na lang mo, di na ako kaon. Ay, naay man. Pero kanang kung ang imong kinabuhi, maayo ka rin itong walay kulang na ingredients sa kinabuhi, di maning. Mahimo, pato ka dito sa mga silingan, sa mga parintin, anak sister, mahimo kang blessing sa ila. Tanaw nila ba ako na, hindi ko itong kinabuhi sa taas si sister, no? Nasi ba, hindi ko itong kinabuhi. Tungkol kay nakupan ang Diyos ni mo, igsoon. Tanaw sa kinabuhi ni Joseph sa Bible. Dili abot siya sa dinharian dito kay Potiphar. No, nasa panahon sa Egypt may suon, nagbalambuon ang iyang dapit tungkol kay ang presensya sa Ginoo kang Joseph nag-auban. Wala ka na mag-uban ang presensya sa Ginoo sa imong ha. Ayun sa Ginoo tanang palibot sa imong kinabuhi. Pila man sa inyo nga wala na ayo ang inyong palibot. Palibot sa imong kasing-kasing, palibot sa imong una. Na ay ingredients nga nakulang wala nga nawalan hipay, nawalan maayong kinabuhi tungkol kay naatay nabuhat, atay nasulti, natay mga nabuhat nga murag abi lang nato Lord, basta magsipaw gid magsipaw mo. Sabi Lord, ano man ang kinabuhi? Naanay tay wala na aplikar sa pulong sa iyo. Muna ko maguba ang makina may suon, mukataw na sila manual. Ay, mauda ini ko ang bulot ay dili na ibutang. Wala maguba atong kinabuhi. Ay, mo kalimti ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo igsoon. Pabilang na
bisan dili mo ato kay pastor pa aron magpa-advise. Duol mo sa pulong sa Ginoo. Kasi mga pastor wala na pa-advise sa buwan. Pastor, yung mga libro sige nagbasa sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Ikatulo may ison, relasyon. Tanawag ingon din ha, 1 Peter chapter 3 verse 10. Tanawag pinapalay, verse 11. Kinahanglan, gigayan niya ang nautaro o buhaton ang mataro. Kinahanglan, pagitaon niya ang pakidait. Kung ano pakidait kay ison, malinawon, maayong relasyon ka na siya. Pakidait pa, maayong relasyon nga daw sa inyong isig katao. Una, maayong relasyon sa isig katao. Mateo chapter 22 verse 39 ay kaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Leviticus chapter 19 verse 18 ayaw panimalos. Ano po dinigigon? O ayaw pagdumot sa inyong kadugo. Kadugo nga rin nung maparinti, magsigiran, pamuntanay, pakasanay, hindi. Higugma ang inyong isig katao sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang Ginoo mismo ang nagsulti ng isun. Dili si Pastor James, dili si Pastor Joe. Ang Ginoo matagiya sa langit o sa lupa. Ayaw panimalos o ayaw sa pagdumot sa inyong kadugo. Pila ka na ito may suod ngayon nga panahon na dato ko sa train. Kasigaan mo. Yagian na dito. Juan chapter 13 verse 34. Maghatag ako kaninyo bagong sugo. Hindi, bagong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon na ako na higugma kaninyo. Paghigugmaay usap kamo. Okay? Bumagin may suod. Sama sa imong kaugalingon. Juan chapter 15 verse 12. Ginimaw ang akong sugo. Paghigugmaay kamo sama. Nga ako na higugma kaninyo. Romans chapter 13 verse 8. Ayaw pagkapos sa utang. Aboy, nanapit utang. Gawas sa paghigugmaay sa usap-usap. Ang nahigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Kaya, basta mo, ayaw pagkapos sa utang. Gawas sa paghigugmaay sa usap-usap. Mangutang galing mo, ang inyong utangan, puno sa gugma sa Ginoo. Amen? Pwede ka lang sa kanilin. Ako nag-handle sa Ginoo. Mana sa James? Mana sa James? Kaya tigong balakod, natigong sa usalamang kasugo. Galatians chapter 5 verse 14. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Tibok sugo na may soul ha. Kung gusto ka mahimong abogado para ma-perfect ang imong kinabuhi, di ka na mao. Ang pinaka-perfect may soul, higpit ba? Kana bitaw higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ang perfect magkinabuhi sa kalibutan. Ya pilangan ka nato kana atay giduntan. Biyain na natin so. Ikain ang relasyon. Kuno ro magyata kay na no. Ang sulti, ang baba na ito, usas. Yang ikaduha may suod. Nakakay biyaan, nakakay buhaton. Ang katulog, relasyon. Kung may maingon, 1 John chapter 4 verse 20, kung may maingon, hinigugma ko ang Diyos, apan dumot di ay sa iyang isig katao. Patakon siya. Kaya unsaon man niya paghigugma sa Diyos, nga wala man niya makita. Kung wala siya manigugma sa iyang isig katao, nga makita niya. Letter B, relasyon sa Diyos. Mo ni pinaka-importante doon sa tanan. Ako ang punuan, sama sa inyong pastor ngayon, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilid ka na ako o ako diha kaniya, mamungag daghan kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Kanang gugma nga inyong na-feel may soon, kana inyong pagkamaluloyon nga na-feel, kana inyong may soon pagkamalubsanon nga nabati, gikan ka na sa Diyos, gikan sa inyong palingkamot ha. Gikan na sa Diyos, grasya na sa Diyos may soon. James chapter 4 verse 8, doon ka mo sa Diyos, no, pagkikrelasyon yun sa Ginoo, huwag mo doon siya kaninyo, pag binulson ka mo, mga makasasala,
mga ting pakaroning nun, pwede tayo simba, mahimot ang hipokrito na igsoon. Pero ang gusto sa Ginoo, doon ka sa Diyos. Bisan kinsa pa ang katawhan na igsoon. Bisan pag hipokrito ta, naadiri na igsoon. Bisan pag makasasala, bisan pag ting pakaroning nun, kung muduol ka sa Diyos na igsoon, muduol ang Diyos niya. Natagan ka sa Diyos sa grasya ka, wala pa naman natagaw naman, sukat pa ka dito. Juan chapter 1 verse 12, apan katong mitawat o misalig kaniya, yatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Mutawat kay Jesus Christ may suot. Panuntiwan chapter 3 verse 5, salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing, ayaw ipagsalig sa imong kaalam. Verse 6, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton o kultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ang tao may suon nga nasalig sa iyong kaalam, di tultulan sa Ginoo. Isaiah chapter 41 verse 10, ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo, ningon ang Dios. Ayaw kabalaka kay ako mao ang nimong Dios. Likonon tabangan ko ikaw, panalipdan o luwason. Daghan kay mga bersikulo nga gisaan ang Dios ganha kanimo. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag o sa tibok mong kuna-kuna. Kung sa'yo resulta, adunay maayong relasyon sa Diyos. Bantayan sa Ginoo. Bantayan sa Ginoo ang matarong o dunggo niya ang ilang pagtuaw. Psalm chapter 34 verse 15. Ibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog. Kung may kahadlo kaniya katong nagsalig sa iyang gugma, nga walay pagluwad. Psalm chapter 33 verse 18. Ipadalipdan niya ang mga matarong, pahariho niya sila o pasidungdan hangtod sa kanturan. Job chapter 36 verse 7. Makita sa Ginoo ang tanang pangitabo, nagtanaw siya kanato, dahutan man kita umayo. Makita na siya sa Panuntiwan chapter 15 verse 3. Tubagon ang pag-ampo sa mga tao na hindi kahadlok sa Diyos. Juan chapter 9 verse 31. Nasay kita nga ang Diyos dili maminaw sa mga makasasala, apan maminaw niya kadtong nagtahod kaniya. Hiling tao bitaw nga tahod sa itong pang-gobyerno. Tahod po ka sa gobyerno. Pero ikaw matawag ng nakay-tahod sa Ginoo, panahon na simbawon mo siya, tahod po ka sa Ginoo. Hindi na kay tahod, panalanginan pa ka sa Ginoo. Pamihawon niya katong nagtahod kaniya o nagtuman sa iyang misubok kanila. Pila ka na ito, Exxon. Pila ka ninyo mga ginikanan o mga iyaan, mga auntie. Nga inyong mga pagkumangkol, inyong mga apo, muamin sa inyong mga pagabot. Lami kayo sa pamilaw. Pero mga masipyan galing ang murag gina sa muamin, pagigana ka, murag balik na ang imong pamilaw. Ingana ang Diyos may sword. Inahala natin, tahod ka nun sa tungbuhi ng Diyos. Unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 12. Kaya Ginoo nagtanaw sa matarong o kanunay namatay sa ilang pag-ampo, apan nalisdan niya kadtong nagbuhag o dautan. Katong matarong lang yun perminti ang pamation sa Ginoo. Bisa nakita niya ang mga dautan, ang mga matawhan, ang iyang yung agdol perminti, katong yung matarong. Jeremiah chapter 33 verse 3. Sampita ako, ug tubagon ko gayon ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahan mga butang nga wala ko pa masayri. Buto sa wala pa ma-experience. Napay mga butang nga wala pa na ito ma-experience na isuon. Sa dahil imong pamayoon sa Ginoo, na-experience din mo na, napaminaw din mo, marang imposible sa imong kinabuhi, ma-experience na sa Diyos. Gano'n ba? Kaya naisapit ka kaniya, natistorya ka kaniya, midigit, bituol, no? Ipangpus ka kaniya. Sa iyahan ang Diyos. Sa Ginoo lang Diyos. Wala, ma-experience din mo. Katong atong title gayon na mamalitayon o maayong kinabuhi. May suon, timani, mga suon kini mga bersikulo ha. Isaiah chapter 65 verse 24. Sa dili pa sila motawag kanako, tubagon ko na sila. O samtang nagsulti pa, dunggon ko na sila. Kinsa man ning dunggon nga bisag wala pa kasulti, katong kanunay nagbuhat og matarong ug nagpaubos sa pamumuhay nga Dios. Tanawa, dili pa ka mosulti. Dili pa ka mo muampo sa Ginoo. Kabalo na ang Ginoo nagamaran ang panalangin ba? No? Naa ang panalangin ba? Ano ba na? Ano mga nagbuhat ng maayo? Isa ko sa'yo, hindi maayo ang ino. Hanapin ang pagsipasyon, Angelique. Gusto mo na yung ginapon ka. Isa maayo ang iyong dibati. Ibag-ubak na siya.
mga song leader, no, mga drummer, nani mga balatian, sa istingan sa Ginoo. Pero matragag yun. Ay ang Ginoo dili pa sila motawag na ako, tubagol ko na sila. Kung saan ka nagsulti pa ako, dunggol ko na sila. Tungod kay diha pa lang daan, wala pa kay mo na sinati ang panalangin, no? Nagbuhat na kadaan, nagkaroon na kadaan maayo matubangan sa Ginoo. Sa Salmo chapter 34 verse 17, nagsapit sa Ginoo ang mga matarong og sila gipatilunghugan niya og luwason og giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Conclusion action. Last, ayuha paggamit ang imong mga pulong, biyay ang dautan, buhat kanunay og maayo ug ayuha ang tanang relasyon nimo sa imong isig ka tawo. Apil lang diri imong parintig bisa man ang tawhana ang nagsuod og labaw sa tanan relasyon nimo sa Dios. Ayuha ug dili mo magsuod. Maangkon nimo tong title magsuod. Malipayon o maayo kinabuhi. Yes, God. Hallelujah. Akong ihatag kay Pastor at kayo. Praise God. Apiyos mayo. Tanang panahon. Ito matulog na iksunan nag-deliver sa